Good morning. Maayong buntag everyone. Hapit na jud ko maka-harvest sa ani akong garden. Thank you sa ako ang husband. Kugihan kaayo mananom ani para sa ako This is my bell pepper. This is my eggplant. We have different kind of peppers. The small one. Lami kay ni butang sa sukang pinakurat. Of course, another eggplant. Kay mahilig kay ko maghimo og eggplant nga kinilaw. Kung dili magpahuli ang dagko kaayo nga pepper, kung gusto magsabaw di ay tag-as nga siling pepper. Banana pepper. Another, it's tomato. Big tomato. Naka-harvest na ko ani ng tomato. Dili magpahuli ang cherry tomato. There you go. Then my banana, wala pa'y bunga. Of course, dili kalimtan ang sibuyas dahonan. Paborito kay ni nako i-apil sa utan. Mga gisa-gisa. Okay. Bye for now. Amping mo diha tanan. God bless.